nagwanted pa man ka, dapat imo na nagitangtang kung ila kang dawat. Puti-puti ba? Ito na maura sagot. Kita tama na alas 4 ang katot na ko. Sayo pa, wala pa, wala. Ay, ma'am, pasensya kayo ma'am. Alas 4 tama nagkatot. Tapos daghan pa kaya mong wala matanaw din ang aplikant. Biyahe pa ba yan sa layo para lang mga apply diri sa imuha. Ma'am, oh, 20 to 28 years old Dili na. kay mo qualify? Tanawa ko, dili ko qualify? Inungan ba? Dami man. Pero, ma'am, alas 4 mong katot good. Na, dili pwede nikit mo apply gid ko diri kit. Ako gid ni. Ma'am, sakto na ma'am. Mo apply gid ko kit. Ma'am, di na ma'am, sakto na ma'am. Sakto na ma'am. Manila. Dawatan eh, nagbiyahe ko, tungod ani. Nay! Ibutan ni Corpio hours yan na yun! Dawatan ni kit, dawata. Dawata di ba? Nagbiyahe ko layo para ani. Dati na kinang-apply ni Tama ma'am. na lang ni. Ukma na kuhon, pagbalik pag sa'yo lang buntag para na yung ikaw Dili na ko yun. mubalik, kay layo kay kong gigikanan kay nakita ra rin ako. 20 rin katao kung gidawat ang adlaw, ma'am. 20 rin katao. Dili ko qualified. Qualified, magkakay-forma, magigay, suraan, magiga, pero 20 rin katao, ma'am. Di ko mag-review na mag-review. Pagpos ang taka nga sa kuwan ana. Nay! Nay! Ano din kasi mga 20-20 lang taga-adlaw, Nay, ha? Nanubra na ito din ni Nay, dagan na apply. Wala na nimo. I-review ako ang kuwan background. I-review ako background. Wala ko mga utang, wala ko ni luwata. Luwata ni mo dili. Ma'am, mura pag ika-permiti ka ng paluwagan, ma'am. Dili lagi, luwata lang ni. Luwata ni mo dili. Napapasar ka kaya sa mga requirements, ma'am. Pero parang hindi napasar. Dili ra ko nawana sa 20 to 28 years old. Pero unang ilong. Nay, last na ni mo dawat ko ni Nay, ang last applicant, Nay. Ano may kasi mo ni mga gwapa lang kita na, Nay. Dili gwapo kay ka ba? Kasi sir, kayo naman, balik pa sa ukar mama, matalas ka po. Pag sa'yo lang, mga kadlang, is 4, pag linya na 4. Para ikaw makauna. Kaya 20 rin kita ako madawat yun. Di pwede ako lang gid ang dawatan karong adlaw. Ma'am, 20 lang ako kaya i-review, ma'am. Nya, alas 4 sa'yo, masayo pa sa isa-isa nga linya. Ha? Dili gwapo sa kainin. 20 siya, Gwapo pasensya. kay ka ba?